Murag naulitaw ko karon kay nalabanas pista. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Niya nata sa ikakawag-walo nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan, gipahinumduman tas Ginoo sa atong mga kaakuhan, labi na gyud ang pagsunod sa Ginoo nga andam tang mubiya sa tanan aron mosunod kaniya. Atong iampo ang atong mga leaders sa mga nasod nga kamauntang mosunod sa Ginoo, dili magtuman sa ilang mga garbo. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig sunod sa Ginoo, pinaagis pagtabang nato dinhi, pagpamalit aning ato mga slots, hatagan tas Ginoo o grasya, labi na gyud ang kalambuan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Ginoo, among hinabang ug makaagak, himua ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa pagkamatngon ko, nga ako usa lamang kataw, nagampo ako, o gihatag kanako ang pagpanabot. Miabot kanako ang espiritu sa kaalam. Gimahal ko siya labaw kay sa bisan unsang trono o korona. Walay bali ang bahandi kun itandi kaniya. Ang mahalon nga mga alahas, dili makatupong sa iyang bili, kun itupad sa kaalam ang tanang bulawan sa kalibutan, daw usa lamang kapudyot nga balas, ug ang plata, dili mobili labaw sa lapok. Gimahal ko siya labaw sa maayong panglawas ug sa maayong panagway. Iyaha sa kaalam ang usa ka kasanag nga dili gayud moaw ug gipalabi ko kini labaw sa bisan unsang kahayag. Sa pagpunsad sa kaalam nga ni kanako, miabot uban kaniya ang tanang maayong mga butang. Gidad-an ako niya sa dili ikaasoy nga mga bahandi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Puna kami sa imong gugma, O Ginoo, ug magawit kami tungod sa kalipay. Puna kami sa imong gugma, O Ginoo, mag-awit kami tungod sa kalipay. Tudluy kami sa matarong nga pangisip sa among mga adlaw. Aron makakabot kami og kalam sa kasing-kasing. Balik na, O Ginoo, kanos apa. Kaluy ang imong mga sulugoon. Pagkabuntag puna kami sa imong kaluoy. Aron mosinggit kami tungod sa kalipay o kasadya sa tanan namong mga adlaw. Himua nga malipay kami tungod sa mga
adlaw nga imo kaming gisakit. Tungod sa mga tuig kanusa, nakita namo ang dautan. Hikitan unta sa imong mga sulugoon ang imong buhat, ug ang imong himaya hikitan sa ilang mga anak. Matuunta ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios. Palampuso niya alang kanato ang buhat sa atong mga kamot. Palampuso niya ang buhat sa atong mga kamot. Puna kami sa imong gugma, O Ginoo, ug mag-awit kami tungod sa kalipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman, sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa mga tao. Walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, manaa kaninyo. Manausab kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga mulakat na unta sa Hesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana, maayong magtutudlo unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw,
ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panglimbong, tahura ang imong amahan o inahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako niining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mahigugmaon si Jesus nga mituto kaniya og namulong, usara kabutang ang kinahanglan mong buhaton, lakat og ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus og maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini naguol siya og masulubong mibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi-lingi si Jesus sa iyang mga tinun-an og miingon kanila, pagkalisod gayod sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini, apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, pagkalisod gayod ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an og nagpangutan anay, kun mao kana kinsa raman di ay ang maluwas. Mitutok si Jesus kanila og mitubag, dili kini mahimo sa tao apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayod sa Dios. Unya misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, tinuod ka na og sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o sa mga igsuon o sa inahan o sa amahan o sa mga anak o sa mga uma tungod kanako og tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan niining kinabuhia. Makadawat siya ginatus ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak og mga uma, bisan tuod og lutoson siya, og sa umaabot nga kalibutan makadawat siya sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Matod pa ni Solomon, King Solomon, diri sa atong unang pagbasa, kaila ba mo ni King Solomon? Anak ni Hari David, mao ni ang iyang successor. Unya, batanon pa kay siya, teenager pa, nahimo ng hari. Mautong naingon siya, di man ko kamaong muda aning dako kainging harian, mangayo ko sa Ginoo. Yung Ginoo sa may mong pangayoon, yun siya tagay ko kaalam. Kaya di ko kamaong muda, naana niya tanan, bahandi, gahom, o kaning gitawag og dungog. Pero di siya kamaong muda. Perting lipayas Ginoo, gitagaan siya kaalam. Nya mo na ni ang gisulti ni Hari Solomon sa atong unang pagbasa. Iyang gimahal ang kaalam, labaw sa bulawan, labaw sa plata, labaw sa maayong panglawas, labaw sa kinabuhi, labaw sa kahayag, labaw sa maayong panagway.
Labaw gyud sa tanan ang iyang pagmahal. Lingiyay mong tupad. Ingna, gimahal ba nimo ang kaalam sa Dios? Gimahal? Wa. Oh, klaro kays mga naong. Yaon sa maning kaalam sa Dios, mao ni ang iyang mga sugo. Ang sugo sa Dios mao ni ang wisdom of God. Wisdom. Unya ang sugo sa Dios dili muhaom sa atong tawhanon nga panabot. Pero pariharag resulta. Mas nindot paganig resulta. Nangandoy tang daghan tag kwarta. Nangandoy ta nga maayo atong panglawas. Nangandoy ta nga dili ta mga matay. Nangandoy tang dili ta masakit. Nangandoy ta nga mapunan pa ang atong mga bahandi. Di ba? Kisa may wa mangandoy ana. Kitang tanan, apil na ko. Nangandoy ko, mahalin unta ni mga slots. Nandoy ko nga mudaghan pa ang mo donate nato. Pero ang pamaagi nga tawhanon lahi sa paagi sa Dios. Unsa may paaging tawhanon, tigom gyud. Kurala gyud ang imong bahandi. Ana, butangig CCTV, butangig barbed wire, aron way makakuha, aron mudaghan siya. Tigom gyud, tigom. Panalipdi, butangig security guard. Naagi mo pugos ungsod, ipapusil. Muna ato. No. Lingi ako na imong tupad. Ang di mo lingi, way kaalam nga Diyos nun. Lingi ina, naikural inyong balay. Mutan ako no, naikural. Pasabot, ana, imong padaghanon, imong bahandi, tigom yun. Kining atong simbahan, naasad ni kural, naasad ni nagbantay. Pero ang role sa nagbantay, aron muable sa kural. Muna ato. Ang role sa atong kural, aron maampingan ang lugar sa simbahan, pero atong gihimuag dakong agianan ang atong mga silingan. Nga mas dako pa sa ilang agianas una, mas nindot pagyod. No? Karon, sa inyong pagpangural, maayog agianan inyong silingan. Basig hapit din nakagi. Pero nindot ganig agianan sa inyong pagpangural, congratulations. Unya, kung ang inyong kural muabli sa gustong musod, congratulations. Pero butangan ninyo, beware of dogs, no trespassing, private property, kana. Patay juga diha. Napakoy nakitaan nga kural, mura man to gikuan, gibutang sa Facebook man siguro to. Naigibutang dito, no trespassing, private property. Trespassers will be shot. And if you will not die, you will be shot again. Pati yun gini ay. So, ayaw ana. Unsa may pagis Ginoo para mudaghan ang batanon ningon Lord, unsaon ako maangkon ako ang langit. Ingon dayong Ginoo, pag binuutan, ayaw pagpatay, ayaw pamakak, ayaw pangawat, ayaw pagkighilawas, tahura imong mamagpapa. Ako naman ang gibuhat, Lord. Nya kumusta man ka? Daghana kay kog kwarta, Lord, pero gusto pa yun ko nga makadawat kog langit kay wa man ko matagbaw sa akong kwarta.
Ingon na Ginoo, usa na lang dong, buotan naman day kay ka. Sige, paulis inyo, ibaligya tong tanan mong katigayunan ug ang halin ipanghatag tanan ngadtos mga kabos nya. Balik dinhi sunod nako, makaangkon kag langit. Nilakaw ang batan-on nga masulubon tungod sa iyang kadato. Di siya ganahang mamuhi sa iyang kadato. Kamo, musunod mo sa sugo ni Jesus na ihatag ang tanan. Kinsay mo sunod, taas ang kamot. Ang di mo sunod, maimpirno. Dili mo. Dili. Kinsa man day niyong sundon. Ang yawa nga nagsigig tudlo na to, tigom yun, tigom. Ha? Mo inyong sundon. Mo nang niingon si Jesus, pagkalisod sa dato, pagsulod sa king harias langit. Masayon pas kabilyo, paglusod sa lungag sa dagom. Ayaw mo paghunahunag dagom ka na para itahi. Pero pareha sa tingali, doon ako'y nadunggan na explanation ka na ding dagom or needle's eye, mao kuno na ang agianan sa camel padong sa ilang turel, murag inana. Gamay ng agianan niya, kurba man ang camel. Ang camel kuno kinahanglan kuno muluhod ang camel una makasod. Muna imugi siyang tangtangan sa tanan niyang karga, kay kuna siya'y karga di gid siya kasod. Mao na explanation ang butinood ba na okay ba na. Pero pwede sad ka na yung dagom na itahi. Kana bang moingon ta, lisura sa danag palisiya ng kumpanya oy. Agim sa taglungag sa dagom. Kay kana magong dagom ang lungag ana dapit lubot lisod kayo tanawon. Inigana ni mo silod lisod kayo pagpasod. No? Kinsa ninyo dinhi makapasod paghilos dagom ta sa kamot. Ako din, ako kakita sa lungag sa dagom. Unsa may kahulugan ni ini nga ang gusto des Ginoo para mudaghan ang atong butang buhi ina. Kay dili ang butang nga imong gitigom dili mao'y tuburan sa bahandi. Kinsa may tuburan sa bahandi? Ang pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mo hinungdan nganong nabuhat ang tanang butang. First chapter sa Gospel of John, walay butang nga wala mahimo kung dili pinaagi sa pulong. Ang pulong sa Dios maugyo'y tuburan sa bahandi. Muna pag-ingon ni Pedro, ang matod pag-edre sa ito, ikaduhang pagbasa, ang pulong sa Ginoo hait pas ispadang duhay suwab. Muusisa gina sa atong kinabuhi. Sabot og musupak taana, wa gid tay kalipay. Kay ngano man ang tuburan sa kalipay mao ang pulong sa Ginoo. Wa gilain. Sige, pangita mong taong kasigig tigom o kwarta, bulawan o unsa diya bahandi nga malipayon. Pangita. Naaga ni ipresentar na diri nako. And I will prove to you na di na siya malipayon. O unsa may timailhan sa malipayon, dili nang magsigig katawa. Unsa may timailhan sa malipayon, kanang di gyud masuko. Kalitag lingi imong tupad niya, ludi ang naong. Lingi awe, ludi, totoy, ana. Nya di gay masuko, kana malipayo na. Pasabot ang kasing-kasing ana puno sa kalipay. Yang anong malipayon siya, kay wa siya ni balyo sa iyang naong, wa siya ni balyo sa iyang lawas. Ang iyang gibalyo mao ang Ginoo nga nagsugo higugmaan ang imong isig katao. Muna ang asawa nga malipayon di gina magyaw-yaw sa bana. Ang bana nga malipayon di gina masuko sa asawa.
Wala. Away nyo mga naong. Kusmod kayo. Ikaduha nga meaning, gipakita ni Kristo nganong pabiyaan niya tanan. Wa gidetay ato aning kinabuhian. Gitudluan lang ta ni Kristo, biyain na kay di man sad na imo. Di na imo eh. Kanilang akong tingog, kanindot pa ni gahapon. Hangtod pagkagabi pag misa diri, nindot pa man kay kog tingog. Hibuong ko pag-announce na ko dito, dayon ng panihapon, daghan maging tao diri. Aksyon naman ko pagaw, nako nga, ano man eh. Wa ko hilante, wa ko giubo, wa ko gibati nga lain. Nawa lang. Pagsaka na nako diri, sa akong kwarto, alas 11 gabi din adyan ko katingog. Nako iogom ko ni luya, ogom ko luya, gargol ko kasin. Paghuman, tuog, Lord, mayintag mo gawas ni akong tingog ugma, misa ra ba ko? Sus, pagmata na ko karon, din ang maginoon mo gawas bisag gamay. Pagbasa na ko sa gospel gabi, nakaana din kong, tinuod good Lord, ang akong tingog, dili ako. Dako-dako na biya kong nakuliktaan ng tingoga. Maura ba ni hinungdan ng tingoga nga nasikat ko sa social media, pero di man din ni ako. Yan ingon din Ginoo niya, kakaton na ka. Pwede na nako kuwaon imong tingog, kuwaon ko na imong pananaw anytime, hasta ng imong paglakaw-lakaw, kuwaon ko na anytime. Pwede inigmata nimo, paralyzed na ka. Pwede inigmata nimo, buta na ka. Anytime. Muna ayaw yung pangangkon. Yan ingon ko, sige Lord, akong i-commit, din adjud ko mangangkon. Yagi pahinomduman na ko, Ginoo, tanawag unsay nahitabo sa dihang gibiyaan nimo imong trabaho, gibiyaan nimo imong uyab, gibiyaan nimo imong mama, imong papa paralyzed, pagyod imong maguwang paralyzed, imong gibiyaan kay misud ka sa seminaryo, unsa may nahitabo karon. Muna ako mga nisod sa kung una-una ba, karong buntag, ingon dayon ko, Lord, sa tinud-anay, hasta among balay, wa to'y bintana, nga tarong, sako ra to'y gibitay ato. Pero karon nga napari ko, nakahimo na kog mga balay, sobra na 200 ka balay ang akong natukod o na-repair. Isa tanawa, di ba napilo-pilo? Daghan kayo. Yan na kay balay, nakuha. Yan ka na, padayon na na. Yan, katong imong uyab, imong gibiyaan. Kumusta naman? Naku, daghan kay mga babae ro nangita nako, Lord. Magsigig dool nako kay magpa-picture. Tanawa, di ba so nakamurag yung duha magkuyog-kuyog sa imong uyab niya, pa-picture-picture san mo. Karon, dumugo na kas mga babae na ko, bitaw Lord, no. Wow, ka-nice. Di ba? Di ba, niingon siya, di rin makabaton mo og mas daghan pa. Kasagaran magpa-picture na ko, mga babae man. Sa una, lipay kayo ko, ang akong uyab, mo paraig na ko. Kana bang musikit-sikit ba? Nindot ba yung paminahon? Ana, karon ay sos, mga babae, musikit oy, batanon og tiguang, lain-lain, lagbaho, wala, sikit. Paduol pag maayo, dool pa. Hasta ko na mga galisod nagkupot sa silpon, silpi tapadir, kurog-kurog pagkamot, ana. Sikit yun, sikit, ana. Nindot, sa doon. Magkabuang ko kung hipos akong kamot. Ginoo, kwentaon, sikit na kayo na. Mo, kuan man, sikit man. O, tanawa, tumudas pagbiya na ko. Niya karon akong mamagpapa, akong gibiyaan, akong mga igsoon, daghan ang muhatag na kong pagkaon, daghan kay mo care na ko, daghan kay mo pader, o sa pamay mong kinahanglan, no? Daghan, no eh? Sige, maganing pangimbitar, Luzon, Visayas, Mindanao, abot pa nga to, laing nasod,
kamo mga online parishioners, na ipipila ninyo, pader, ari sa diris, Canada, oy, ari sa diris, Australia, balik kami diris, US, pader, nako, bahala na mo diya, hindi lang sa kong balik. Adi, basin saan, makabalik ko. Ang handoy ba kay, di care. Nindot no, niya katong di ako, bangkos una, magsige man sa kog, ihap atong kwarta, masige ko kwintag kwarta, pero di gito na ako pwede isuod sa bulsa bisag 5 tabos. Di pwede isuod sa bulsa. Ako tong gibiyaan akong trabaho, acting na ko atong assistant branch manager. Pag biya na ko ato, karon nga napare na ko, oy, minilyon ang musuod nga donasyon o kolekta, pwede yung isuod sa bulsa. Kaya ako, kaya ako may mukupot ana. Pero kay naanad man ko nga biyaan ning tanan, gibiyaan ako tanan. Mao na ang kwarta nga minilyon atong na share din his parokya ngadto sa mga estudyante nga dili kay eskwela. Sobra na 500 ka mga estudyante ang akong napag-graduate sa college. Sukad ko na ordain pagkapare. Daghang natagag bugas, di na maihap, pilay atong napa-ospital, pilay napalitan atong lungon, karon ganing bag-o, natay gipalitag lungon, haron mamatay. Adi de, aron malubong, ang sama mo. Ilingiyay mong tupad, ina, gusto ka palitag lungon? Nagpasalamat, oy. Nagpasalamat ang minatay. Salamat pa dir, palitan ko ni mong lungon. Naasay di malubong kay dili ka bayad sa minteryo, ato na sang gibayaran. Nga naman, tungod kay mibiya ko ni ining kwarta, gipalabi nako ang pulong sa Ginoong nag-ingon, ihatag na tanan. Ayaw pagtigom ana. Nindot ay kayo. Dili gini mo resultag gubat, di ni mo resultag away, di ni mo resultag pinatyanay. Og labaw sa tanan, dili ni mo sangko sa impyerno, musangko ginig langit. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna, sugod na tagpamaligya ron. Ingna, sugod na tagpamaligya. Nga atong ipalit og slot tanan. Kay gamito na nato, sugod karong buwan sa Nobyembre, ato nang tukuron ang mga balay ng mga gubaon kayo. Mga 61, at least 61 kabalay atong tukuron. Basta daghan sad mo paliton nga slots, daghan pa gyud mo grasya, gatusan o labaw sa tanan, langit non nga kalipay. Manindog na ta. Mga igsoon, sayod kita or atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sayod kita nga ang Dios, magsangkap ka nato sa tanang butang, busa malaumon kitang moingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang mga kaobispuhan, sa walay puas mangulo sa simbahan sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami.
nga ang mga tigsangyaw sa pulong sa Dios sulod sa kasaulugan sa liturhiya mamati pag-ayo sa tingog sa Espiritu Santo sa ingon mosangyaw ug magtudlo sila niini uban ang kinaadman ug ang gugma magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi kami. Nga ang mga nanarbaho sa publikong mga buhatan makakitag katumanan diha sa ilang pagpamuhat uban ang kaligdong magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi kami. Nga ang mga binilanggo makaangkon og kaayuhan ug kaluwasan sulod sa bilangguan magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug dagan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi kami. Nga ang Ginoo muganti sa atong kahigalaan ug kaparyentihan nga nangamatay ug dadon sila ngadto sa langitnong puloy-anan magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinhugi kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo o gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma ug himuha nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ngadto siyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daykon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. O Amahan, nga gamhanan ang lawas og dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Dios nong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang multiplication of our blessings. Niya mahitabo ra ni kung ato yung biyaan ang tanan ug atong ipanghatag ngadtos mga kabos ang tanan gyud. Ato rong tawgon ang ato mga children para sa special blessing. Children 10 years old paubos arimos tubangan. Ato sang pasalamatan ang atong mga ni-serve karon, atong pimag, ang atong kaning Eucharistic lay ministers, atong mga usherates, atong love offering assistants, atong lector, salmista, sacristan, parish personnel, ang atong choir, San Vicente Choir, o ang atong mga IT. O ang tanang ni offer karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Mr. Rani and Mrs. Michelle Binsig and family. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Sige, ato nang bendisyonan ang mga bata. Extend ninyo mga kamot ngadto kanila. Langitong Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya. Dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amahan namo nga sa langit, pagaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mahingon sa langit. Ang kalalong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga kasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, ilunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga kasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Imaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon, hangtod sa kahapturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. atong pagpakan atong mga children. Salamat kayo. Sige, uli na mga to mga children. Salamat sa tanan nga namalit na tog slots. Padayon mo palit kay ato na ning ipangandam sa pagpanghimog mga balay na mga sobra na 100 ka mga applicants, 61 ray atong pilion or mo sobra gamay tingali. Agad-agad lang tas inyong palitong slot. So SBF tag 500 pesos. Napay 19,045 ka slots nga available. Si TOMM 100 pesos. Napay 45
5,185 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit na tong slots. Salamat kayo. Manindog na ta. Salamat na no, malamposon kay nga atong pag-celebrate sa pista sa atong segunda patron, Berhin sa Santo Rosario. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.